Hi guys, naglaag. Hi, day mo. Nabot mi diri sa lapu-lapu, nalaag. At bangan usa din na kapilya day. Unsa man na? Limpangog. Oh. Hi guys. Oh, lagi ni. Oh. Magpalit lamig sudan, limpo. Unsa suban? Uling na ko. Dala ganun ka level. Hi sa kumpla. Okay. Magpalit ra tag limpo diha oh. Dili magsugba. Magpalit tag baboy, asa magpalit tag baboy? Samot nagkadugay di limpo na lang. Dili dala. Meeting sa diri guys, sa mi manod. Dili na lang nipa, di na lang taw maginani pa. Nara day kuan diri di ay. Nara day diri shortcut. Army mansion sa Igsuon guys. Ikaw ra day isa diri. Sisoy. Pili abang sa tindahan noy. Ha? Pili abang. Morning is my kado. Ay, wala mong kay isda noy. Oh, kana. Day ko masang bay. Gamay ra na isda diri no, gamay na lang. Hapon, sa 12 na ba? Oo. Ay, parang tuhon din ba? Lami. Nagabinta rin ito. Nagabinta. Binta na. Naka mo. 90. 90. Ilang na. Ako le ito yung 60 sila. Magsichili lang man di. Ito sa 20 rin tanan lang. Ito sa 20, 90 rin mga kanina. Nagabinta rin ito. Nagabinta. Binta na. Naka mo. 90. 90. Oh no. Ilang na. Ako le ito yung 60 sila. Magsichili lang man di. Ito sa 20 rin tanan lang. Ito sa 20, 90 rin mga kanina. Pagdili tikas eh, nagsisiyo. Ha? Bisiha sa mga batos oh. Na. Gab. Hay dayon. Sana mo ni saang no? Saang. Naluto na ni? Drug skin kana lang murag
kon sa init gay koy. Kuhan siya, allergy siya. Sa tawag ako nililigaw koy. Interviewon ako bi unsa? Room tour ayo kay kuan na niya ning labalay. Ha? Dako naman gid. Ah, kita nakaari na manggugko katong pag yung papa. Nakasaka na dako bitilan tulo ka kwarto. Na. Asod agi, daw na Guys, ang saang guys gahi sa buka. Ano ba? Kailangan sa martilyohon. okay ko din ni subok. Isumba naman saang. Kailangan sa martilyo. Kung martilyo itong chin. Kanang martilyohon man unsa day na. Man sa Lansang? Hindi sa makita. Ang sobraan ng sumba. Yang punod. Ah, nisod sa ilawom no. Kailangan sa para dali na makuha sa gamay. Cute sa ilang si kuan dire ba? Ay, squad ilang kuan. Ato martilyo ba gamay? Martilyo daw noy. Martilyo. Di bato na lang. Mga adik og Mobile Legend ay ano ah. Legend. Loni, nang sa Oh, ML. tak ko ni mo. Kasi man ka. Pero ako, wala ko kasi na. Kapat tabi. Ha? Unsa man giduwa? ML, si kuan. Unsa man giduwa? COD mobile. Ito siya. Palugkot. Mobile sad. Nagbandiwan eh. Lo, grabe ang kadawa sa isip. Hindi mo makaon. Guys, testingan na mong saang guys kung unsa ikuan. So, gahi Oh. atong martilyo. Di martilyo kay ni op man. Oh no. Ito po mo din siya ko ano? Oh, look guys. Testingan na to ba? Kain. Ano? Hmm. Kami. Nami asa ang oy. Kaon kabi. Nami ang Nakurat. Nakurat. Ang sama. Kami sa iso pinakurat. Ikaw nasad. Ikaw nasad na. Dali na. Say, lami kay saang guys. Sus, kinuha ko. Parisan pa jud sukang pinakurat. Oh. Kinalan jud siya dukdukon. Kay di siya kakaon. Dili mas pwede naman sa dikdukon na sobraan sa lakuan. Kung siya kung sobrang luto mo siya. Dapat sa pakuratan ba siya? Pakuratan na ba para dili? Kaon tag saang guys oh. Ano na siya? Na-miss tami kay kuan dagko jud kay to eh. Dagko kayo. Ano nya na eh? Kay wa tay makaon. Palit mi og limpo. Dali, gab. Kuyag ming Gabriel. Please. Mig limpo. Wala, galing niya dong. Palit sa tag ice cream. Isa na mo ha. Huwag ba kay kaon? Cornito lang. Kani o sa te. Cornito. Pila? Asan ba? Kani ah. 23. Why sa pinta dong din. Mata niya.
ado. Namahaw ka? Kaya, 30 na ma'am. O, sa ganito. Anak, 27 siya, 23 na siya. Kani, 26. O, kani mo ha? Kakana lang niya. Ako, di ba ako sa libalik lang po ko. Ha? Oh, sige. Ako, matiyan na. Ayun. Ano? Now, so ano? Ano? Banding. After 1 year. Oo, Dubai. Siman, apa? Mana kau buat? Kamu. Oh, tahu dah. Jubi, ako na Jubi. Bitaw. Ano na? Hindi siya pagkaan ko eh. Ito ano? Yan mo tayo. Pagbuntag mo to yung lut ka. Dito lang. Tingnan mo na mo kwan? Ano eh, sa gamay eh. Alam dia sendiri. Di mo kayo mukha ang Jacob kwan? Sige, magtupi sa anak. Mama ko. Aga, kuan, ga, display. Kasi kay ngipon, di niya po. Gusto. Ay, magmayo lang lang ko eh. Ang, unsay gigukod, kuan ng langaw. Kanay, sa Mga bitaw. Dami ka ang dami na ba ano? Guys, pangsingot sila guys. Kami is bay ang mangga. Wala na. Ano ba namin? Dali naman. Ikuan day. Pauli. Domingo po. Magsakanan sa Ano na pa ako? Kuya na mama man, ugangan ako. Iguang. Sige, saya lang nagamay ni para magkantang bagumbawi. Ang pabol to undan ko eh. Ha? Sa balay. Ano yun, Dad? Sa ito luto ko eh. Party na niya? May party eh? May party dito. Kumuha. Daran di party pagka-Bernie. Sa ito pagluto pabol niya ko. Party sila. Pero, Yan, yun dito. Ha? pero pagkaon, pack lang, distribute lang. Sila? Dito kayo Sila, mga review, ang laptop, cellphone. Sila ba pagkos papo? Wali, ta. 5 kilos yun. Bawat na dili. Ano ko yung laptop? Inan mama ni Budong, karong Domingo pa siya ka balamban na. Di ko tayo pagbawi. Ah, ako tingnan pala tili lahat tili. Laman ng mili ba? Nindot na kambawi man. Nindot na. Gano'n na dito last na papa. Ha? Ah, dito din mo? Kuya niya mo kaubang. Ah, dito din mo din. Sa una kay dito, nawa ko ng kauban eh. Bidana mo, uy ayo. Hindi, karon nindot naman. Kuan, renovate naman. Wala na kuan. Mura na siya sa mulo-bulo. Mo ba? Yan na. Ayun. Kaka. Tama.